Lainas akong gibate, oy. Patay na sobraan ra. Itsa na boss, bukayan mo kay Soy. Ulat lang gud. Kakita katong moves ni Jordan Clarkson. Unsay Clarkson? Kaklarong Clarkson, takaram gagbaangag eh. Ay, Clarkson di ay. Pero may iba ta boss. Kakita katong moves ni Jordan Clarkson nga pinahana niya boss. Ay, Pinahano. pila. Balong ko na ang mga moves. Atay, close up amang kumudula sa ilaha, oy. Ngawas akong planet ni Mick, oy. Madto like kog Earth. Wow! Gamao din ng Earth. Tingaw man kaayo. Ngita og katripan. O kinsa ni mga bataan eh. Sila na akong tripan. Nalo yung tirada ni Clarkson boss oh. Hala, si Prino nakulapan mo. Atay! Lainas akong gibate, oy. Patay na sobraan ra. Sa kanindot mga tirada ron boss. Gwapo basketball ta. Kaysa John. Alain pa yato ba? Ano man boss? Musta na aspirino no? Ala, tama rin. Tan ba ato gahapon bay? Gani, kumusta kaya ito Tangan ato? Ano man ato gitabangan yung dagan naman ka. Ikaw manggod. Ikaw na makilatan, Ben. Makatabang pamaday ka. Bitaw no? Pero asa na kato sa ron bay? Buhi pa ka ato? Bitaw, boss, no? Lah! Wala na palibak, boss. Si Pirino. John! Oy, Pirino! Atay buhi pa di aspirino. Buhi, pagkani. Tara, boss. Tara, Dilaw-gawa. Buhi, pa rin ka, Pirino? Oh, Jun, nakoy bago nga istorya sa imo mo. Usa na pa rin na, Pirino? Nakoy powers mo. Atay binuang. Binurit na po yung istorya, boss. Laki! Bakit alam mo si mong powers, Leo? Karaw! Tanawa, tripan ko na sa unahan. Asa ka ng turko? Oh, kana. Sige daw, be. Sige daw. Atay, matripan ko ni. Atay ka. Haha, nakoy power. Bawion ko na yung power.